Kasi siya totally na open, kabulok pa o trabaho din sa tuwang mahinabi din sa mga caretaker dire. Ongoing pag ito ng ilahang pagtrabaho. Kaya mo nakita yung sa likod, wala pa na siya mga kuryente. Although na CR, ang problema pa lang na dire is kuryente daw na dungagan pa daw nila ni Ugtulo ka na ano ng mga balay na pwede matambayan sa mga bisita. Then kamulo pa pud sila kuan, medyo pangit pa kayo ang dalan. Mao pa daw na ilahapong isa sa ilahang itrabahoon nga ang lake daw tambakan pa daw ni dire, tambakan nga malibel din gikan daw diha padulong dito cottage. So I hope pohon makalaag ra ta dire no, mao ba na to ang pamilya. Kung sa gusto mo laag, gikan ka o Kitsara pasaka sa babaw, naay kanang wildlife rescue center di mo agi lagbok mo ito sa babaw din pag abot dire. Maliguan man siya pero kamo nalidala sa inyong mga gamit na bantay-bantay lang mo, hinihinay lang po sa dalan kay medyo pangit pag ang karsada. So kay wala man tay dala, lamin ta kay ligo nga, wala man gud tay kailisan ba. So I hope po makabalik ta diri Lantawan Lake Resort.